Binak, how to do it daw, be? Show daw, mami, be. No. Di mo open up ka, di balog. Atan. Yehe. Ara, di ay. Si Papa na mag-open. Pastilan. Pahirapan pa si Bia. Wow, yummy. Papa, show how to open that one, Papa. Ang mangustin. May open na, baby, be? Open siya. Papa lang, give Papa. Papa, bebe pa. Alright. Tadan! Eat day ka mangustin na. Wow. Musog yun siya tawon. Uy, ningkamot tak. Yummy. Wow. Dalait man ito dahil naaraman diri dahil ang atong nindot na awa naaraman dahil ni dahil nice na ito na Bulingit na naman kay. ka na lang dyan na lang nak maay 1 minute atong i-content sa atong YouTube okay na. Alam niyo ba na ang mangustin ay masarap na nakakagamot pa ng mga sakit na grabe lamig kay nak yummy wow.